og swimming pool guys. Adto ta sa Just In kay barato ra daw, barato sulit. Onya. Dili stricto. Nya katong tag 29 pops. Unsa man unsa may update. Katong tag 29 bitaw nga kuan. Kita nga natong kuan na. Beach house. Beach house kay fully booked daw sila karon nga week. Nya unsa to gikan sa Amerikano? Ang gingon sa Amerikano, ha? Sorry, mate. Sorry, mate. Tawa si Kuya. Tawa sa swimming pool guys. Tawa din eh. Kubas. Ay, wala. Ha? Wala. Kasakay na. Ganina, wala pa kasakay. Nanay, wifi te? Na free wifi diri. Wala ungo. Madam, kung gusto kang magpakita, Ayaw. Kitag supernatural. Smile, mom. Asa ka niya? Mana? Start na. Asa ka niya? Umbong? What's up guys? Nami sa umbong. Adjust. Pops! Asa third pops? Hi guys. Asa to? Karon sa Dalagiti. Dalagiti. Dalagiti, oh, ito pronounce na pa. Dalagit. Dalagiti ay. Ya. Sabi din ni sa Corbada. Corbada nga na guys. Ya, gilabang pops kay na-tricycle. Labang Dati milk kasi ni guys. Really, walang lagi kayo. Ya, ta manigugado ta. Nga abot chicks ay. Manita tag kaliguan. Oh, ita tag kaliguan, mag-vlog ta. Ya magtunga we 515 guys. Ya overnight, ya alas 12 need dapat jud mauli. Bola nga ni. Cut off go. Laon ba Ay ate, kaning kuan mi ni Ate Mira. Bilis ta. Mo gisumon kong kuya dinhi. sige. Asa ila ate? Kana. Ay kani. Daray. Tama to te. Ayaw mag-vlog ta. Adto ta sa Kakon guys, asa ta paps? Ata ka decide pap. og swimming pool guys. Adto ta sa Just In kay barato ra daw, barato sulit. Onya. Dili stricto. Nya katong tag 29 paps. Unsa man unsa may update. Katong tag 29 bitaw nga kuan. Kita nga natong kuan na. Beach house. Beach house kay fully booked daw sila karon nga week. Nya unsa to gikan sa Amerikano? Ang gingon sa Amerikano, ha? Sorry, mate. Sorry, mate. Tawa si Kuya. Tumaw to guys. Ito guys. Kakaroon kay. So kung na dyan ang tinuod nga vlog kay kuhan daw. Sensor na yung balay. Dili pa kita sa lain. So let's go. Sa swimming pool guys. Dami din eh. Kubas. Abas. Namo ni ang ilang kuhan guys. Mo check-in ba? Na balay. Balay ba? Joy naman ang mga kuan. Yeah, Paps, what can you say man? 29 to ito 800 to 100. Yeah guys, it turns out na nihubas ang swimming pool sa Meow. So, minta na sa laglain nga Ato ta Ocean Bay ya. alternative. Pila ikuan sa Ocean Bay? Utana na ta. Tama na ta. Hey Paps, let's go Paps. Hey Paps, transition Paps. Wah. Ganun mo. Lag in, mururog ko ba? Lodge. Yeah. Tagwa 9. Kontra dito man, 500. Ta? 500 ang kuan. Uy. Ay, wala. Ha? Wala. Kasakay na. Ganina, wala pa kasakay. Okay na. Okay na? Oh, let's go. Ato sa Paltak. Ayo, remote juga.
Teng, mo tanong sa meeting. Inquire sa me. 1-3. Ha? 1-3. Ah, pwede mo tanong sa room? Pwede mo tanong sa room? Okay. Ay guys, nabot na sa... Yo, nabot kami sa... Ay guys, nabot na sa... Ah, shower. Nanay ko, ante. Ate, basi nay... 1-3 wala siya. Nay, private swimming pool, ana. Ha? Nay, private swimming pool. Wala uy! 1.5 na daw, hot i-call. Wala po na yung view, guys. Yay ka. Pero 1.5 bucks. Mo na yung view. Oh. Check ng 1.5. Pang maguya ba nito? Kini na yung 1-3. Pang maguya. Ano? Kalay ano na, wala yung hot and cold shower. Amos, ngayon lagi nih. Masa ngayon pa sa? Wala yung TV. Tao. Basta ito 1-5. 1.5 na lang sa ito, sunod. Ya, nice swimming pool din, no? Dito na yung swimming pool, ay dagat. Ya, Paps, tunga ta, Paps. Ako 500, mo ate 500. Da. 500 sa lima, oh. Oh, niluto pa mo? Ayan, isi mo na. Ah, di naman, ya. Wow. Ah. Very nice. Lai sa to dito? At bang? At pila? Ocean Bina? Ay mo ng swimming pool, Gugo? Ate, asan swimming pool, te? Ah, 1.5? Kuya, wasa rin. Wala lain nga room, te? Sa 1.5? 1-3. Okay. Already na yung 1-5 na available. Bawal na landing. So may nakadala. Ano, mas nindot ba ni Dere? Inanos kilid sa one. Yan na mo Dere, overlooking na. Nanay, wifi, te? Na free wifi Dere. Wala ungo. Wala. Kung gusto kang magpakita, ay, Ayaw. Itag sa furniture, ano. Ayaw. Doktor mo ano. Naniguan na lang tadiri. Ha? Asang swimming pool? Ate, onsa? Ate, onsa available ang kuwante? Ah, swimming pool. karon sa kay Manggod. No. Atang na lang mo. Oh, mau ni. Oh, Pops, pwede maligo dia. Oh, ni dore. Puto ini, lain na sa. Ay, bagul lagi. Tapos lang eh. Ligo ana, Pops? Kasal? Ah, pwede ko mag-gig na.